Asam to'y patawag na ko diri ganina ra magsinulat. Pita dugayap ito ana to. Oy. Ano dugoy magika ha? Ano dugoy magika? Di sa may kagigan. Sir! Sus, giga ko nalipang, sir! Ay kung kutuwa na ha? Sir! Huwag kong binuang, sir! Ay kung kuta. Kriminal kay kagnaong. Sir, asay butong! Ha? Asay butong? Dili ka kadungog? Sir, asay bungog! Asay bungog? Nayati na. Bungol man isang dalawa na kalimot. Sus, tukon, dagway na ron. Paminaw na ko ha! Kasaran ako ni tukon! Unsa man? Ay! Kadungog man nagsinggitan. Paminaw ha! Adto ka madistino sa Lupisay na. Biyahe na ni bukid kaya wakay gamit dire. Okay, sir, ato ko! Hoy! Nabuang ng tawa na. Dito mang dalan. Dito mailag, dito mawala. 2,000 years later. Pero maos ang lugaran niyo. Ingawan. George! Sabi George, Atay, musta na tumigong si Austin, no? walo kay bantayan mo tanong ganina nga. Nangamay man to. Balita na ako, sundalon daw, no? Na-assign to sa Concepcion. O ba, ito gisalvage dito? Napay, salpi sana mo to sige asan ko. Di balen, day! Balhead. Laber, guro to drink. Guro. Kasi mo laber to pondre, tawag ko na to. Ato, nagitong tag-inom ba? Nakita lagi to ako ganina. Siya mong guro to. Mailag na ah. Wala. Bayan to. Wala ipon. Tak, Diyos na tayo ito. Uy! Kuha mo ng mga amigo oh. Mga mats. At tuon ako be. Uy! George! Boss! Gusto mo na? Justing. Justing na? Ikaw natin? Para lagi manugtugad na. Ano na ito pangita? Di ba wanted to? Oh. Ang Justing gabi na? ito, manoktok ang gabi ba? Magitaw yan na sila. Justing? Manugtugay? Saka mga di mo ko. Tay, ikaw na tay! Unsay mamunutay? Ako man eh! Unsa man mo eh? Ay! Justing oh! Justing, mamunut? Sino mamunutay? Kata mo lang. Ano abot siya? Mamunutay nga. Ting! Bungol, bungol. Ah, bungol. Posible bungol na si Osteng. Hindi ka dire, tarong pa nagutok. Mahinag, nadaot na po ng utok na. Balo, mor na, mor. Ah, dili lagi. Ting! Na, wain tingog. Ay, na, Ting! Hali, ragod. Saan na? Sige, pagamay. Ano mo kailan ako? Sabi kay... Matsur tayo, may? Ah! Mamiga, ingon nga. Wan, abi kay na matso ka, may kailan mo? Nangutana lang, mi ba? O ikaw, bagid na. Ha? Taunsan mo? Wala man ko na minta, ha? Taunsan. Tawa na, eh. Ha? Sino minta? Taunsan ko, kating. Ang among giingon, kung ikaw ba na? Ha? Hays! Kinsa ko pa na? Ha? Taunsan. Patapugip. Tatapog pa na. Taunsan na may tawhanan, eh. Teng, kumusta man ka, Teng? Ha? Oo, magting alas 6 na rin hapit, no? Magtiro alas 6. Ha? Patay, apa tong pag alas 6? Kala, ang saan tawhanan ni? Teng, akong gingon ba, kumusta naman ka? Ate, abot usong baka. Birahan na po ninyong baka, no? Ano eh? Si baka. Ang akong gingon ba, kumusta na ka? Aw, ako di ay. Okay ra gyapon oy. Okay ra po trabaho, sundalo gyapon. Yate, kadungog. Bungol, bungol. Kusgon, kusgon, kusgon. Dungog naman din yung watahan eh. Ang sa may nahitabo sa bukid, na granada dunggan na ni. Balo, mura-mura ay. Teng. Nalain pa ako ba? Kumusta na ito inyo ang kuan? Katong imong uyab sa una ba? Aha. Kinsay ba na? Kinsa ato? Yate na. Naglagot na ako. Makaulit. Naglagot. May- Kaulit. Lamig kaya pa kon. Lagot na yun ko. Nalagot na yun ko. Kamu ba? Nangiskot pa mo kulto.
Nga naman, kulto mo? Bagon, magkaramo rin! Ayaw! Ay, dago naman! Doon ka tulong! Buhol mo ka! Yamats! Sukol ka sundalo di ay! Siklimot ka, sundalo ni! Ay, nayati na! Istira ko ka! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Batay, bubalik ka dira! Bubalik ka! Na! Putong yung ulog! Sus! Bungol na rabakang... Inyo mang giaway nga, dire magugiasay. Ah. Amor. Sir. Sir, di ba? Sir, action. Sir, mo ko gudong sir. Ha? Patro. Palot ni sir kapag. Kita mo yun. Hello sir, ako lumutong. Ah, sige. Sir, wala ko sir. Okay na magmamoto. Ay, kadungog na singgitan. Wala. Paminaw ha? Paminaw. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up, Babuk? Shout out. So, wapong ginang una. Shout out ko sa baboy ginang hilak. Man. Shout out ko ha. Shout out ko. Morgapon, kumalikon kay supportive kayo na sa akong silingan, na Noy. Yan, ng GM, ng Gwin. Lahanan, tutira ko na. So, tanan ka, Pro Uno. So, shout out, salamat kayo ninyo. So, sa kumaklasitod, sa mga good boys, sa ang klasitod sa mubod, nga itong di ko kaya suod kayo. Shout out Japon, itong tugtanawan. Sila ate Irene na itood, Iski Sawan, Burgos. Shout out, salamat kayo te, salamat. Shout out ko sa mga barkada ko dira. Labi na tong Dumag family. Murto. Nana kay uyab. Ay ikaw isi. Oy, shout out ko sa wanang stanta, sa Karen, o sa Sabal pamilya, Stero pamilya, Maglintik pamilya, kami nga pamilya, sa uban pa nagsuporta sa mong YouTube. Guys, please subscribe sa mong YouTube para updated, pero may praganahan po, may mugang magsalida. Malingaw pud mi. So guys, kaya mo na malimtan kung subscribe mo. Salamat daan. So guys, actually ang cellphone nawala. Kung walang mga shoutout, so sa ako lang manumduman, shoutout ko sa akong kauban nga sa trabaho, silang Chari, si Samura, si Judilen, si Shirel, si Albe, si Albe, si Marshall, si Tumanda, silang basta daghan ko kayo memorize. Sunod na lang pag nakulistahan. So shoutout ko sa YouTube nga, sige follow na mo sa Carl Plays TV. So Carl, so shoutout nimo. Kompleto na mi Carl. Kompleto mi. Nabalik na isa Balik na isa. Pero pa nabalik ang isa Carl. So nagyapon mi. Balik ra mi kay always looking back. Shoutout ko sa kung pares nga si Margie Hondo, sa akong duha ka bugoy nga si Prince Angelo, si Prince Andre. Salamat kay sa Ginoo nga manang iskay mi kanunay, ug salamat po sa tanang nagsuporta sa YouTube, labi na sa akong mga pamilya, sa mga Dumaog family, sa mga Pasyol family, sa mga Ugnay. Uglay Peter. Oy, Peter. Ako lang. Congrats sa Pet. Oh, congrats sa tao po niya. Salamat na ikaw no. Then Sa school. belated happy birthday day ni Ate Shirel Buhay. Bintoliro na siya karon ngayon. Salamat kite sa kuan o sinsa nga wala mi hatag nga gid kay PK kay rong panahon na dayon. Salamat po sa naghatag ni si Martin Dumaog. Salamat po. So guys, salamat guys sa pagsuporta namo, ilabi sa mong YouTube follower, sa mong YouTube subscriber, o sa Facebook followers namo. So inaot nga inyo po i-share yung video aron daghan po makita og malingaw. Og salamat. Goodbye mga bugok.
Gusto uyab, gusto ka chat. Unta